Bernie B Talks. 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 Kung nakay problema, ayaw ka tahaog ikaw na. Dili ka mabot, makulitan ta. Mga trending nga balita ug mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks. Bernie B Talks. Paborito sa tanan. Bernie B Talks. Bernie B Tamong kabong din sa kahanginan. Bernie B Talks. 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 Kung nakay problema, ayaw ka tahaog itaw na. Dili ka mabot, makulitan ta. Mga trending nga balita ug mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks. Bernie B Talks. Paborito sa tanan. Bernie B Talks. Bernie B Tamong kabonding sa kahanginan. Bernie B Talks. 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 Paborito sa tanan. Bernie B Talks. Bernie B Tamong kabonding sa kahanginan. Oh yeah! Alas 9:10 sa itong oras, second hour sa itong programang Bernie B Talks. Kauban si Brother Bernie Bitok-Bitok and Master Poppy. Yeah, baby! Broadcasting gikan sa among mga tagsa-tagsa mga panimalay maka-afford me sa among mga ekipo, char. Mora man sa yun ni ang requirement para musugot among mga partner nga magbalik mig radyo. Ayaw ka Ay. tahaog. Nga naarami sa panimalay makita rami may gala. Nga dili sila mabalaka nga basig na babae mo bisita sa stasyon magbitbit og cake. Bitbit na ra ba pag abot Magbitbit og panihapon, mga ana nga mga Bitbit na ra eksena. ba abot alas 11? Unsa na lang ako gimagine ang 95.7 Radyo Lampornas, ang original Melota sa una, kundi ko save dito sa una tong dating Coca-Cola dool sa Dumariano, tong atbang sakit kay dito dapita. Sa kahanginan. Tapos nag-transfer din sila sa may Corrales, kundi ko sayop. Yes. Bernie B Oh. Talks. Karon na Dito gyapon may magpa-record og tape. amo ba? Dito gyapon. Melo Hantod. touch pero pag abot kay mga sayo-sayo ba to. Mga tong pinapa-record. Tama. Wala man may ana kay usahay dili biya kuan sa ila. Medyo ang sweet boys nga mga saya di biya Dili kuan. pamilya. Mabot Pwede dili mo good chicks ingi pa-record. Tapos nibali na rin sila karon dool sa Lourdes. ug mga I cannot imagine kung ang MOR naa karon sa location sa kuan Melotouch nga na dool sa Lourdes, mangambot na lang yun ko. Ambot na lang. Murag Ambot. matraffic na di permi. Ambot lang yun. Kuya, magaling minalit namin sa bulwa nga layo kayo nga napag-guard na unsa na lang yun kung dool misa. Ay, yan ni Arp. So, wala man ka nakanuog siguro katong ingon ka nga, ningon ko nga, ang akong karon present nga, yun, partner, naglakaw-lakaw din na sila dito sa Terry Hills. Niyan sila, uy, bisita dito sa ABC Benta. Tanaw na tikid sila dito diya. Sa So, bulwa. mga barkada niya, or daily barkada, or something like classmate, nagtanong-tanong sila dito, uy, muti na si Master Poopy.
Mao ba? Tanaw din siya kay madunggan man to sa gawas ang Okay, murag na may karaoke karaoke. sa gawas. Na may karaoke, Oo. tama. So niya na siya, ay mudi na si Master Pupi, ay ningongon day siya ba? Abi na kuguan, ana tabukon daw. Suswa siya kabalo nga iya man itong matilaw. Tilawan Oh, ka lang ese, iya ese. mapakaslan. Iya mapakaslan ra dito pag abot sa panahon. Ay, si Master Pupi ra di ay. Nako. Mao ba? So, dango na nato nga istorya. Hindi ko may imagine, Brad. Kung ako, bisag atong stasyon na di nabutang sa division, ambot lang. Mangambot na lang ko. Sa amin gyapon Erp. Ay! Amin gyapon. Ay. Perminti busog siguro yun ba? Puslan lagi ba? Ay, kabalo na mo! Basta ka na ang tingo! Oras na para sa laing edisyon sa atong letter sender. Again, shout out sa tanan mga naminaw karon sa Radyo Lampornas 95.7. Ang among programa Monday hangtod Friday. Tapos alas 8 hangtod alas 10 sa gabi. Tapos kung gusto ninyo mo appeal sa diskusyon sa atong mga kuandre, sa atong mga sa online para bibot ang tanan animo sa playback.tv/Bernie Bitox. Or ato mo sa mong social media na dito ang link, i-click lang, masulod na din mo. Sama nilang Travel Tabay, Jonathan James Vivares, Nana si Nessie, nga nakaroon din sa airport na minaw. Muna nakalamiro no kay, pwede na gid mo maminaw Tagasa. everywhere. Batanala Oo, internet. di na kailangan og signal sa radyo nga kuan. FM. Si Juanito, si Travel Tabay, si Erp. Oy, nagbabalik si Erp. Erp! Kasi ning Erp ni. Kailan ni mo ning Erp? Si Erp man na nga ingon biya na siya nga kuan siya. Sino nga yun? Yato Technician mo ning si Erp. dili sa YFC man siguro ni siya nga Erp. Erp. Dagan na kami mga Erp. Good. Tapos, ang wala ron si Samantha Sanchez. Si Samantha Sanchez. Si Chewy. Drewy. Sa to? Drewy. Drewy day. Awin na Chewy. Si Drewy. Basig nasa karon dito sa The Masters Cafe. Ay. Puno ra ba Kape ganina? lang. Paglabay na ako ganina, puno ra ba? Uy. Oh, in Grabe. fairness. Okay. Wow. Medyo traffic karon ng padulong. Padulong ka mo at tutala ka sa kuan. Di ba diri ka mo agi sa Tagwanaw. Ang problema karon gi-close ang dalan ganing sa Tambo. Kaning sa Bell Church. So Mao tanan dito padulong sa Corpus. Then ang kaning One way. Corpus. Taga na kayo mo sala na ko ha. Okay. Mo paningon nga daghan kayo way saktong parkingan mo pay daga ba sa Okay. na Easy. ngano man yung mga private school nga mga dunahan man dapat ang mga school required nga dagko og kuan dagko mga parkingan naagi kuan dropping point or naagi kuan dito dili kay ang dalan mo tapos tama ka ay na Sige, simulan na natin mga igala. Dili kita mamulitika lagi. Kini ang programang walay politika. Puro lang katawa. Lalaki ba ang nag-send karon or babae na? Ang nag-send karon ay babae. Ay, babae. Ito na po ang ating letter for tonight. Dear Honorable Councilor Bernie. Lagi Councilor Bernie naman yun eh. Maayong adlaw kanimo. Ako si Hana. Na H ang yang Hana, na H. Hana. Kay na may Hana nga H-A-N-A ra kanina H oh. Ako si Hana. Bad breast. Kasi bad. Ako si Hana. Bago lang mi nagminyo sa akong bana nga si Jonathan. Awin ang H gyapon Jonathan. Bago lang mi nagminyo sa akong bana nga si Jonathan. Sa sinugdanan, ang among kaminyoon okay raman. And everything felt smooth.
Pina-English Yeah. para Borg Bright ba? Apan! Ang Bisaya sa grasshopper. Talapan. Apan! Saan yung Bisaya sa inyo sa grasshopper? Talapan. Apan naman na sa mo. Apan! Pagkahuman sa usa ka tuig, nadiskubrihan nako nga kada buwan nagpadala day siya og kwarta sa iyang pamilya nga wala ko'y kalibutan. Yeah. Asa na siya ni padulo ano naman siya kalibutan? Nasa sa moon. Nasa sa mo. I felt bad and angry. Kay una, minyo naman me. So I believe he should have told me. Number 2, I think it's only fair nga ako una mag-approve before siya magpadala. Uy, siya ang finance officer lugar? So if ever nakabalo siya, Oh, posible nga siya ra gyapon mag-decide. Sige, pwede pang pwede. padala. So, especially since we are building our own life together. Sa akong paminaw, kinahanglan ako nga masayod o masugot. Masugot. Or musugot siguro sa tanang financial decisions. Kay kami naman unta ang partner in life. Nangayo ko og tambag kanimo, Councilor Bernie. Kung sakto ba, nga tambag. kung sakto ba ang akong gibati og pagtuo? Shouldn't he consult me first since we are married now? Naglibog ko kung saan ako pag-atubang ani nga issue. Kaya dili na ko gusto nga maguba ang among relasyon. Pero dili po ko gusto nga magpadayon kini nga sitwasyon nga wala ko'y say. Wala ko'y say. Salamat dan sa imong panaon o ginaot nga matabangan ko nimo. Sincerely, Hana. Hana. Again, pwede nang email. Mag-email na mo, Councilor Bernie at Councilor Bernie at gmail.com. Mora mo na, Councilor... Kaning Councilor, letter K ba niyo or C? si, Councilor. As in like, anang... Basta kay... Sin Council. Councilor. Counselor with a C, ha? Counts C, dayon. I-L-O-R. Ha? Yes. So, moto. So, di ako kabaloon sa kanta nga akong i-play bagay, ana. So, may mga kanta nga bagay, ana. Medyo, ano siya? Sana sinabi mo. Ano? Sana sinabi mo. Tama no? Sana sinabi mo nga magpadala di ay ka. Sabi tayo tulan na. Sinabi mo. Sabi mo, mahal mo rin ako. Wait lang. Gapangita ko kanta. Kung ko kapag mo lagi hindi kita, dapat lagi gibasa na ako daan ng letter ka ganina. Kung ka, oy. Basin, i-fire ka ni mong self, ha? Basin, i-fire ni mong self tungkol na. Sorry ka nang kuhan mo ka nang busy lang ba? Kira. Basta may busy lang ako. Siyempre, kay hindi ka busy na. Ang saan na lang among sildo po rin eh. Kanina lang, kaya nakasala man ang bana kaya wala nagtugan. Okay. Sorry seems to be The hardest word. Karaan ba kayo nga? Here's Elton John. You're listening to 95.7 Radio Lampornas. Bernie B. Talks. It's 9:26. You're listening to Radio Lampornas 95.7 sa inyong mga radyo. And sa mga napod me online sa playback.tv/Bernie B. Talks. Yon ang ating letter. Ang nagproblema si Hana, ang iyang bana si Jonathan, bago silang minyo, tapos naibawaan niya after a year.
nga discoveryan niya nga ang iyang bana gapadala diay og kwarta siyang pamilya nga wala daw siya kalibutan. Naingon siya nga I felt bad kay number one, minyo na mi, so I believe you should have told me. Number two, I think it's only fair nga ako na mag-approve before siya magpadala. Wala, kuyaw. So, nangayon siyang tambag kung sakto ba akong gibati o pagtuo. Shouldn't he consult me first since we are married now? Naglibo ko kung saan ako pag-atubang aning issue. Alam mo, in fairness, ani, sa unang panahon, Earth, pag nakoy ka ng muraog, maghiram og kanang kwarta na. Sa una, basta kayo muhatag lang ko, kanang sa ako lang kuan lugar. Eventually, tingala ko, medyo counseling-ling, medyo na ay ano siya ba, react siya. Kay, which is ako din, I realize also nga tama, diba, ka na bang, you guys are already married, medyo ano yun, medyo nanapon mo yung mga decisions nga kailangan, kabalo nagid, usa nagid mo, kamo nagid do, ha? Talang may nga na ba? Di ako gyapon nga debatihon, yan ay uban, adili, ang imo, ang ako. Sige. Namboy ba yung anak po? Na ang imo, ako, ang ako ara. Namboy nga na. Nasa nga na. Tapos kung kuan, palungan lang din kag suga kalit. Oo. Ningit-ngit og galit. Or, lasay mga uban, or maingon nga, bura man yung medyo related sa pretong kang yolo, no? Sala. Yan pa man sila ba nga? Bura nga na ba nga? Dili, dapat kay kuan naman, tungod kay kwarta man ka, dapat imo pong Tagalog imong mga parents. Issue ba na? It's a Filipino culture ba yun nato na, no? Lalisunon kay na nga, mura ba og, labi ta uban maingon nga, pag graduate nimo, labi na ka ng lisod kayo nga, usahay, ipa-eskwela ka, ayon sa maigsuon kay ikaw pa among ma-afford. Tapos inon dayon nga, pag makagraduate ka, makatrabaho na galing ka, ayaw pag yun og minyo. Kay tabangan pa ba niya nimo imong mga igsuon nga kuan. Kinundong kana, di ba na yung mga ingana. Kanya ang imong igsuon pag minyo sila galit dayon. Ang hindi wala ano. Tinod na. So medyo kana siya, I think kailangan siguro na sabutan pa before nag-married. Feeling na ako kailangan before na siya. Before nagminyo ba? Oo, okay. Para naamoy marag kasulatan. Mura man na siya in a way prenuptial gid gyapon. Muna siya in a way prenuptial. Kay kung wala na siya, munang prenuptial agreement kay kung miyon ka nga ang ako gyud dapat na nakasulat gyud na sa prenuptial agreement. Galing lang sa ato kay dili na ta mag-effort kay gina-assume na to nga okay lang dito sa unahan na ta mag-ingon. Which is ganing nagawas gyud ang term ang prenuptial agreement nga labi na sa mga artista lugar, mana lugar, di ba? Nga ang ilang kwarta ni Bea mo gyud to iyang kwarta gyud. Mo sa na akong gikuan ba kanang prenuptial pang dato ra magina nga term bay. Lagi mo Mura sa kadaghan atong kwarta pero kung i-micro lugar nimo nga kita mga desisyon na lang sa kinabuhi ana. So dapat nakabutang na diha as agreement. Kung dili na nato butang prenuptial, pray na lang, pray. Tama siya. Kani medyo ano lang, kani nga linyo, medyo ano medyo sarcastic paminaw, no? Kanang kailangan dapat nasa akong approval before di ba, parang nga na ba? Dili na din magsugod ang away sa mga ugangan. May tabo nga, barang mahimong kontrabida ang partner. Actually, okay lang makita na siyang bana, kana man niyang asawa. Kana may asawa, kaya na yung asawa, gini siya ko. Generous ba gina ang bana? Uy, pero kanang iyang asawa mo, gapugog sa kwarta gid. Kana. Alam mo ba? So, sa una bitaw katong dili pa na siya minyo. Matag atong reunion, siya gina mo sponsor sa lechon, mga prices. Karon na minyo na siya. Sus, lechon manok na lang yung ihatag. Wala na yung mga gifts. Ang asawa mo ginanabay. Ang gesture, anak kayong asawa, anak. Karon ba? Anak kayong asawa. Kumot kayong asawa.
Wa sila kabalo nga gibriefing na di gyapon to sa banang asawa. Ayaw gig sugot ha. Ayaw gyud. Kay kuan ba na. Ang na-damage ang image nga nadaot ang sa asawa. Kay gina nga ay gig concern tara. Ikaw ra ka di na sila ka-ex sa imo. O di na sa kay kuan na. Prago na sa mga relatives. Usahay ba kasagara ang medyo bagag na mangutang ang mga relatives kay medyo confidence. Pero ang kasagara po niya dili ganahan o mobayad diretso ang mga relatives po. Nagleps. Ano tirada? Mo pa nagsuko-suko kay wala naghatag si uncle or si kuya. Oo. May pinaingana ba? Mm. Sa bagay, para sa ako lagi, lami ka na nga ng edisyon nyo kung tinuod sa bitong nga dagan bitong kay kakwarta. Ang problema mo siya Herb, kung maumaoray mong kwarta nga sweldo, kanisa no ka na, labi na, kasagara masa. Maumaoray mong sweldo, naglisod pa ka, ang asawa, ibuto to asawa, pa'y trabaho. So ang imong sweldo, di pag hindi mo ihatag dito sa imong asawa, boro tagalan ni mo bahin imong asawa. Ta na-realize pag hindi mo nga naglisod na mo, gahatag pag isa dito siyang pamilya. Diha ang away yun mga gala. Diha yun ang... Di, napag yun na nga ko ang sitwasyon or nga. Ano mo hatag man ka dito nga, ikaw man ang minyo, mga single man to imo mga doktor ng mga kuan, sila ra ang ipagastuhan na. Kita minyo tadagan kita gipang bayaran. Uy, abi nila opera po nga doktor lagi ka pero dakan man ta na naman tay mansion nga ginakuan po. 26 pinakabutong sakyanan. Or na pinana nga, ano ikaw ramang gipirminti? Ngano day wala day sila mga anak day, wala sila mga igsoon, ano ikaw ramang gipirminti? Pag una pod oy, ana dito na. Unsa man? Pili na lang, pagpili na lang. Kaya di na ko niubo na kong panty. Uy, kung nga naman di ay. Dito ang weakness sa bana. Dito rin ang weakness sa bana. Pag dili makatando, di makatanday, kay tungol ani nga issue, wala. Bye relatives. Ay, goodbye relatives. Pag ingon sa relatives nga, magstorya pinamingon nga kailangan lagi ko kuan bay kanang lisod kay mi karon bay kailangan operahan tapos ospital, kailangan magpa-check up ba. Dili man ana man dili pa mo istorya mangayo ba gyud. Ikaw automatic mo reply, pray lang gyud brad, pray lang gyud. saling lang gyud sa Ginoo brad. Ana lang dito ay napag-ingon nga pila man di ay mangutana galigag pila man di nagaw ba mga agaw. Grabe ligaw, patitos kay gaw, uy, ganang kailangan operahan gaw, akong anak gaw, anak gaw. Di ikaw sabi ni ka, pila din na gaw, agay, dito na. Dako na kay ngisin, dito pila. Kuan lang gud gaw, bisag pila lang gud gaw, mga 10,000 lang gud gaw, ana, di ba? Pagsabot din ni mo, ano ka, bebe, 10,000. Okay ra sa imo, mangutang kag 10,000 sa ako, pero di ko katanday matagabi. Okay ra ba na sa imo? Guba ang image sa asawa na po, basta nga nang linya. Mo na pag ingon pa lang nga, lisod lagi kay mi gaw, grabe kay gaw, maglisod mi asa mga kwarta gaw na. Imo pong lipen na pareha kita gaw, galisod sa mi pangitag kwarta ron gaw. Ana siya. Or ino nimo nga gaw. Ampo lang yun gaw. Isalig lang na sa Ginoo gaw. Trust lang gid sa iya gaw. Naalagi na. Dito po ng katedral, tapos nagduko man lang Ginoo minsan, paduko-duko dayon. Pero lisod ba yan ang quote in between ba yan ang may tabuan na si Kuan karon si Hana, di ba? Si Hana, I can really attest nga nagid siya right pod. Okay ra ko. Na siya right. Ako sab. Na siya right. Conjugal. Galing lang dito ko nabikil. Kay naging kuan na ang iyang husband, meaning naglie ang iyang husband. Naglie. Basi kabalo na po yung husband nga di ginigana ng asawa. Mo nang naglie na lang siya. What do you think? Pero number 2, isa pa na kasala, naglie siya primero, so that means na siya pagka-liar. Number 2, cheater. Na siya pagka-cheater, meaning natago gunyag pila ka years. Nya nagsustento day siya dito. So gansin na daan si Hana daan. Uy, so niklaro na nga, family, iyang own family niya. Dili lain family ha, basig abi niyo lain family. Ay, iyang mamagpapa? Iyang mamagpapa. Ang akong pagsabot sa letter ha, dili ka ng family nga kuan ni? Lahi. Ako lang pagsabot, tama ba? Tama ba akong pagsabot? Sige, butang tag-ingana. Sige, yan ang mamagpapa. O sa iyang pamilya. Tama no kay wata kabalo no basig kabit din ni siya no, nagpadala din siya kwarta sa iyang pamilya.
Ah. Kung man sa nakapagsabot Ba? kanina, sige, ana na lang. Para Oh. laktod nga dili ta malibog. Oh. Let's just assume nga iyan ang mamagpapa. Oh, yung mamagpapa. Oh, sige. Nga wala siya nagsaba, nga gahatag siya sa iyang mamagpapa. Oh. Now, ibutang na to, nag-lie gid siya, number 1. Sala Oo. na daan. Oh. Number 2, wala siya kasabot sa kaminyoon iyang gitaguan og pila ka dugay. Meaning, kapila siya nga adlaw nga nag-lie, kapila siya. Meaning, na siya intention nga, dili gid siya sabaan. Oh. Until nasatnan lang. Tama. That's una niya nga dapat isettle. Oh. Nga anong imo maning gibuhat, dapat din imo niya buhaton kuan, and then let's murag start unsaon man atong decision ana karon from now on, unsa man gyud ang atong decision as bana og wife. Ana, pwede ba gyud ka maghatag or ako ba karon mo compromise? Ana na dayon siguro. Piling na Or ko istoryahan. Or nanay limitation ba? Dili po tanan na. Pero ako ba mo agree yan nga nanagi pag minyo na mo medyo shared ano na gina bisa pag ikaw ang nanay ano. Mubitang conjugal ang tawag, di ba? Yeah. Kailangan na gid medyo makabalo na gid imong partner sa unsay asa ka padulong na imong kwarta. Pero mo lagi bay nagiuban mga banay nga na bay wa sa akong kwarta ako imo ana. Why pakialamay. So for example, Pero naiuban herb nga kung ako ang pliti og mga tubig o bayad ako diretso hatag lang ko. Kung imo is about sa tuition sa kuan imo na wala tahilab tanay kung pila gid ang atong kwarta nga on hand. Kana kung nagsabot lagi verbally on permero pa before nagkasal. Na may Kaya uban dapat i-agree wala. mo na. May uban wala man kanang paano ano lang mapagahiay lang ba tapos okay na lang. Kado Okay. ken mura bitaw na okay na lang. Okay na lang. Murag imo na lang gilabay na ba nga pero nagi kay perminti issue bitaw about it galing nga. Mo balik. O nga unsa man gyud niyo eh. Well, wala man sa kan nag-ingon sad nga maghinangol ka sa imong ugangan or sa iyahang ano. Wala man sa tanay nga ana. Pero para nako basta minyo na ka mo na gyud na ana bang part na gyud ka sa desisyon kung namang galing desisyon or naay ubang problema ana pag ingon bitaw sa bana pagbantay sa asawa na one time na usa ka bana nga nang naitabo nga medyo gool o sa may imong problema wala pag saba sa problema kay imong problema ako ng problema o di yun din sa nga nakaburos ko kita duha ang amahan. Dito. But seriously, but ako para sa kuana. So, minyo naman mo, part na sa inyong kaminyoon. Kailangan na gid mo kamo duha. Part na ka sa decision. Dapat ang asawa part sa decision. Yeah, pero pag storya man nimo ana Herb kasi Hana man ang atong letter sender karon. Pag storya ni Hana ana, posibleng dili mo uyon diretso sa kuan. Oo mo. Labi na kung ang main source pag sa kwarta or ang pinakadako nga income is ang bana Si pa yun. Jonathan. Maingon si Jonathan nga hinaguan ko na. Oh. Ako na nanggahin para sa atong balay kanira gyud ang akong kuan pero nako yung mga extra muna akong ginahatag kang mama. Tama. Pwede sa dingana. Pero I think kailangan gyud nila ma-settle nga murag before ka mohatag sa sunod, kailangan na to i-settle karon unsa day decision making ani. Oh. And then si Hana dapat ang murag mo ingon, murag mo confirm nga sige pwede na kana siya, kana nga style. Dapat mo it's either mo yung humble down sa siya nga o sige imo man gyud ng kwarta ana imo man gyud ning kuan kung ako pod ang maka-earn ako po ningiyatag sa ako mamagpapa. Ba? Or mo lagi ba kanang usahay magud ka nang maggunahon na ka ba nga ang problema man gud diha ang kung ang lalaki mo na main may dako og kita. So, ikaw sa balay karon, si Hana. ta ikaw karon sa mo pwede mong kuan. Pwede gina ibalik sa mo nga ano magkuan magang ako maning kwarta. Sampal kay na ada kong away na. Pag mo nang ano mo kuan man ka. Palag ka? O palag man ka. 5 million ako permi kada bulan 5 million nang nasa income agoy. Nya iya 10,000 ra kay mo lagi DJ ra siya. Bisura na ba? Na kapila ba na naitabo sa itong mga DJ nga na asawa niyo nga pila mo ginang sadsad. Ano magsadsad man ka? Bayran ta ka kung pila din na Ayaw na pagsadsad. Ayaw na pagsadsad. Hoy, mo bayad ni mo. Ako'y mo tama. Ako'y mo bayad ni mo. Ay na pagsadsad. Dito.
Nahilom Tagta mo lagi, lang sa kato lang, abroad. nahilom lagi ang mga bana sa atong chat group. Agay. Sabi, pasabot ana, pasabot ba ana ni uyon mo? Nga dapat ang mga Ay. asawa gyud na ay desisyon, labi na nga na, magpautang ka. Ayay Even ka. investment, di ba? Hmm. Even ka nang nisulod sa networking. Hmm. Hmm. Daw kay nang away ba, okay man ko bay, pero kung asawa bay, di gyud ko ba? Or kung bana di gyud ana, o di ka mo duha, ano mo Tapos ang usay, ang uban makurat na lang. Oh, nagdala na sa kag mga products, ni sulod na po kag networking, no? Gwapo kay ni siya nga kuan glutatayon ta kani nga sabon. Pagilom dia daghan na kita sabon na testingan. Niso ka na nga tong tangkugo, wa gyud ni puti. Gansita sa imong investment. Na sa apil na kapil na ta si kapil ng networking. Murag nagyug kay ganahan di ba? Kinsa man gyud na siya imong giring-iringan diha. Tungod siguro sa imong upline, no, imong upline. Chicks kay ang Pero- upline. Pero tinuod na kung ang sample ako lugar ha. Ana. Sample ako dako kay kog kuan income. Unya ningon ang akong asawa lugar daan nga di gid nato kalimtan si mama ha kay lisod ba gyud kay na ilang kahimtang sa atong pagkasal. I hope di ko nimo kuanan, di ko nimo kanang balibaran ana if ever mag monthly nga kuan lang allotment mama. Pag mayon ako karon nga dako kayo akong income, siguro tanaw na ko kung sa akong budget yun, may budayin ko nga, ay dugang ilang na sa imong mama kay para makuan yun. Dahil ka nag-agree man. Nag-agree man kadaan. Pero kung wala gani mo nagsabot, kana siya dako kayo nga kahibulungan yun, wala mo nagsabot. Mo nang sa ako yung giingon, i-settle down sa gid una nganong man to nakapamakakman ka. Kay basin masabtan day nimo nga ay ngani kay basin di ka mo tuo ba dili ka mo O sugod. base di mo gyud mo sugot, pwede ka na ba? Mm. Base di mo sugot, Nya, na one time nga naghilanat si mama nya, mo magid tong time nga ano ba, di ba? So makaingon din ka ay love ya anak ko imong mama kay ako bigyan ko problema ng kay mama. na-discover niya every month man daw. Hmm. Dito na, base dito ra nagkaigit-igit. Basin lagi ang ako manggod kay nakaganina abi na kog lahi gyud nga kuan, pamilya. Awabi ni mo nga na murag kabit. Abi na kong Basin, nakabit na. basin akong sayo po na kung pagkuhan. Kani man siya nga nagpadala day siya og kwarta sa iyang pamilya. So dili siya ang pamilya, Tago. so kabit siya. Oo, di ba? Labi kayo, pagilom na kabita ka. Ikaw man kabitana. Ikaw mo na kabit. Pero, dawi, siguro, pamilya, siguro niyang pasabot niya. Pero ako, Kanisa. tama, I strongly agree gina ng, kanang medyo na may kuhan. For example, kung pila ba ipautang, so, magkuhan na, magtunga, pila magkakuhatag, o pila man ikaw. 10,000? 3,500 lang, 3,500. 5,000. 4,000? 4,500. 4,200. Meet halfway, Porto. Napaka-experience ana nga medyo naglibog ka, nag-consult pa kasi mga asawa or something like. Most of the time. Siya gyud ang mag-decide. Akong itubag saya, mga tanan siya, pila man bi. Depende ka nang para sa imo acceptable ra sa imo. Okay ra ko. Ana. Nanasan ming ana ko karon na pag nay mangutang, dapat ang amount nga mong ipautang is kanang amo na daan nang i-assume na kung dili man galing niya ni Bayran, murag okay ra ko. Ana ba? For example, nangutang sa 10,000. So kami, pag tanong mo, medyo pitos po, medyo di kayo abunda ang panudlanan, pero to kay amigo na mo siya, kung sabay amount, within anang 10,000 nga para namo kung ikaso galing di mi bayran murag okay ra sad. So narami sa siguro mga 2,500 ana. 2,500 ana. So mayon ko brad, pasensya kayo brad, 2,500 ra gyud akong kwarta diri brad kay kuan gyud. Mayon na sila brad, okay ra brad. Pasensya kay 2,500 brad. So 2,500 ang gihatag. Kung iya kong bayran, okay kayo. Medyo gwapo na sa record. Baka sunod niyang utang, mapa-increase na lang o gamay. Pero kung kaso, yan na ditong kalimtan, kaya na may ana, talabi na kay konsihal na ka, piling nila, dato kay ka. Tamuhan na sa pautang ako, brad. Salamat kay kabala ka, brad. 28 may kabog na sa compound. Mga botante na tanan, nanaon din ka pinaistorya. So medyo mag-expect na ka nga, kanang 2,500,
Pwede na tabla, okay na sa tabla. Part na siya sa kuan, Oo. campaign. Part na sa kuan. Sige, pero boat street mo diya ha, 28 makamo. Sulit ra, ana lugar dayon. Ay, di naman ko makasulting boat street kay kuan man ko nang Ay! Independent na. Botuan. Siguro lang ko diha tapos si Mayor lang dayon ha, siguro daw si Mayor. Iya. Boto deh, boto. Boto. Tarawa sinisi pautang ako kons. Ay, pwede naman day ka, Cons. Makautang naman day mi. Mutang na ba mi Erp? Agay. Depende sa dagway. Kanin mo. Again, may yung kopi, pag mangutang ni 5,000, kanin mga pasinja, 150 ra yun. Take it or leave it. Pag di makaya, pasinja kayo, wag ko lang 150 ra yun. Speaking of utang, sorry kayo, nakalimtan na nako akong utang atong one time, gipabayad tag BIR dito sa kuan. Dito sa MOR pa ta, kay gipa kuan na ta, gipa resibo na ta. Oo, tama. Nangutang Nakoy kuan ato, nakoy BIR ato nga utang kang mamling ug sa inyo. mo ba? Di ko magsaba pila. Nakalimot ko. Kaya nakalimot na po mo, di ko magsaba kong pila. Pero salamat kayo, nalimda na ninyo. Muna akong giingon lagi nga. Munang, okay na to nga. Kanang igo-igo na kung di man kayo sa kabayan, murag okay na lang to. Wala na huot sa heart lugar. Wala na, di ba? Mura- Okay Pareha naman nagapon sa mga investment nga mong gasudlan ro. Kanang mo invest lang mi nga worth ka na bang in kaso yung tutyo ni di na po kumabangkrap ana bang saktoran ni siya. Tama. Oo. Kay Gismil man daw to inyong gikuan sa una sa Royal. pila? Tag 6 digit. Gismil naman daw. 6 digit to, tag 6 digit. 6 digit di ay. Wapatay Kasi ni abot tag 6 digit. wala pay appeal tong napay mga tong mga coins ba mga Bitcoin, mga crypto, Plutos. currency o mga Plutos o sus Ginoo ko. Okay. Mga tag 200,000, 300,000. My God. Agay! See. Pero from there, dito sa may naka-learn og lesson nga di na lagi ta mag-invest og kuan lagi, kanang ana kadagko. So, Naka-learn. we both agree nga pag minyo na ka, murag medyo ang decision making dapat kabalo na gyud ang pamilya o imong partner or ikaw sa. Ang problema ni kay si Hana babae mo siya no. Ang pangutana ni unsa ba ka isog? Power. Unsa ba ka isog or handle ba mahawiran ba nimong liog? Kumusta imong power sa pamilya? Oo, mahawiran ba nimo sa liog po nimong bana kay kanito mga advice useless gyapon ni kay pag bisag ang pagsulti pa lang atras na kayo na lang. Paghilom na lang diha. Tama, no? So, with authority, sometimes nga, ingnon ni mga, please lang, kuana lang ko karon, respetual lang ko karon sa atong problema. Pwede, ana. No? Kaya namatay nga na sa una nga, burag na may nga na nga, kuan si tawagan ni, nga, grabe na kay itong advice, nga ni mo baton, tapos pag abot din siya, actually, galisod kong sulti, huy, Ginoo ko, nag-advice pa ta. O di na ko siya maano kay, di na ko siya mabutan kay, di na paghilom, di na ta mag-share og problem diri. Di na ta mag-share og problem diri, di mo na to masulti. Kani nga advice para lang pud ni sa katong mga tao nga willing to risk nga naay guts nga mo istorya. Kay kung diri pa lang magsistorya, nagpahungaw lang ka sa mo dapat ni ang mahitabo, mo dapat ni pero ang pinakauna rin problema nimo kay wa day kay guts nga mo istorya mo badlong undango nato ni. Pwede man gud nga nitawag lang siya para magpadungog-dungog. Pwede. Di ba? Kay tabalo siya nga galisin ang iyang bana sa imo na iyang Basin day. Episode yan. Pwede na. Uy, gwapo kini nga podcast tapos pag-drive sila ipadungog niya. Medyo hala familiar ana ba? Pwede. Pero ang problema pag minsan bana sa so ko pakialaman na. Unsa day yung gusto nimo ikaw gid ka? Ha? Siya, actually pangit ka ng advice ni Bernie. Nalabaw. Wa gyapon ta. Actually wag na
only you can help yourself. Murag something nga na. Yeah. You must help yourself first para kumbaga ang mga steps nga makuan kailangan og courage kailangan og courage na nga na. Tama. Courage nga makasulti yuga. Kay kung The under kasi right mong words pod. kay kung kwan yung ka under yung kasi mong partner day gihapon na yes ma'am yes sir day gihapon ka. Pero mo yun ba Carp Ayaw na na lang. kanang pwede i-hostage? Oh. I-hostage sa asawa ang iyang kanang ng sex life. Pwede. Diya ka. Ikuan niya. Di ta magdesisyon na di ka makatilaw na ako, di ka kuan kung di ka magdesisyon na. Ana. Pwede na. Pwede Pwede na yan. Nakay ika-kuan, nakay ika-barter. Oh. Nakay ika-kuan nga, Audi ay, dili ka, pues. Dito ra ka matulog sa kuan. Lahi nga kwarto permi ha, kay di giday ka makuan ha. Pwede na nga na. Nya niabot din after 20 years, mao ra gyapon Earth. Saan na ron? Wa na gisla. Problema niya ng bala, mo ba? Aw, mangita kog lain dito na. Way ana ay. Wala ana ay kung kuan. Dito man daw siya nitapad kang Inday. Oh, dito lang. Grasya ka diya. Travel So- tabay may gyud kay na siyang ngana asa dapit oh. So, kapilan na ta sa mga ingana nga inistoryahan. Tapan na lang sila ni Inday Palad. Ayun! Mauna diha. Travel tabay. O, ganun lang. So, ganun na nga tong, mo na tong stand karon. Sa problema ni Mohana, mo na tong stand, mo na mong kuan ni mo. Well, if you have the courage, nga masultian siya or Maayo. control man ni mas maayo nga mo yung ka nga dapat part sa go sa desisyon. Or kung imo lang gipadungog-dungog karon kay imo lang ipapaminaw sa podcast, padungog mo sa sakyanan, o sir, minyo naman mo sir. Yes. It's about time also sab nga ano bang ang mga decision making appeal na po imong asawa. Labi na sa mga ani mga financial na mga decision or naikuan ana. Pero swerte pero meaning to say or swerte na day kapod kung nakay partner nga di mo palag ba? Mo lagi. Provided lagi nga murag close sila, provided nga okay lang relationship or dili man bahalag dili kay okay, but kanang na siya malumong na kasing-kasing pud imong partner nga mo consider pud ana pa. It's your kuan pud na pag-convince naman pud na nimo nga love man ako ni akong mama magpapa, tigulang na sila. Depende man gud gyapon na basin imo lang ginahatag pirmi para lang pangpakitang tao lang dito ba nga marag pasigarbo lang nimo nga naabog kay kwarta nga panghinambog lahi og intention ba makita man sa din sa asawa basin lahi og intention ni nga nagkalas-kalas man ni nga ang ako dani na amom ko'y pangbayaran sa kuan nya karon gihatag-hatag naman hinon niya pang hinagbog. Pero No, pero tama ba? Pero kanang idea ba? Di ba na maayo nga burag kadugayan na lang po noon, burag ikaw pagyapon nagbuhi sa imong parents? Noon kaniya hinoon gyud ang tinuod gyud is ang parents ang ilang obligasyon is ikaw ang anak. Oo. So actually wala na gyud kay obligasyon actually dapat sa parents because you have your life na giyatagan na kag life sa humana ilang obligasyon sa imo. Now sa ato lang gyud sa Philippines ang medyo very close to the family ties nga narapod na sa anak pod swerte ang mga magulang or parents nga mubalik og return og kuan gesture ang ilang anak og alaga sa ila, maghatag og pahalipay sa ila sa pag-success na ilang anak. So, swerte ra kayo na, I mean, blessed na kayo ang isa ka parent nga ing anak. Pero I'm sure naagya pa yung mga anak nga talintan gyapon ng parent, naagya pa yung anak nga mga lisod gyud gyapon kaayo no nga batasan nga murag uy wala na niya na nahinumduman. Kabalo ka na nga na mga ing anak pud nga mga batasan. Pero Filipino culture ginato na no? Yeah. Makwanta Kanabang utang na dapat loob. utang na loob sumugin na mugin na utang nga lisod kay bayran kanang utang na loob. Pero kabalo ka kung imo ging ikuan ang world karon lugar lahi gid sa Amerika. Kung imo nang ma-reflect no, lagi Amerika man na po, pero dani sa Philippines medyo lahi man ta, very loving kita sa family pero kung imong tan-awon
Actually, dili gid sila obligasyon. Ay, dili nimo na obligasyon ng imong parents. All you have to do is makuan lang na sila, okay lang na, safety. Not necessarily nga imo gid silang pamansyonan, imo gid silang kuanon gyud, nga marag ipamper na gyud nimo yung parents. So, kung sobra-sobra na po na imong kuan, ayaw po kalimti imong family nga bag-o nga family karon, di ba? Ayaw lang gyud Correct. kalimti. Correct. Wala mo sa na ito abay kay murag magilty masagga kung imong pamilya imong kuan. But mo lagi I-sacrifice nimo imong pamilya para sa imong gusto nga ma-achieve sa imong parents, di ba? Yeah. Yan nagog kay family mo gana imong gikuan karon. So mo nang imong sabot mong tarong. Tapos ipasabot sad siya nga kaniyon sa kaimportante ning pamilya. Pero sometimes ang pamilya mo pa ipasabot nga tay, di na sa kay mo makademand ha, basi magdemand kay mo nga kailangan ako pa mo bayad sa yung tubig, kuryente, balay kay siyempre minyo na beta, di na sa takon. I-briefing. Pwede sa kamaingon nga tay, sige kana na lang kuan tay kanang sa kuryente na lang ana. Oh, ba? di pwede na po nako kaya po kung ako pambalay kay naman po ko ikaw galingong pamilya. Kani nga na ba? Kana. Kaya wabi ka kabalo po ka sa matag sitwasyon sa pamilya na maybe makayong kakabi ni mo Yes. dako ang sweldo pero dako po ang kuan ang mga bayro nun ani nga pamilya kay na puro kuan corpus ba ning duha. Kaya, Corpus isa ta kaning brainlings ang isa ta mo graduate ng college. na. Mag-college College na. na imong mga pagumangkon. Dito kang nanay nagpuyo. Ana ba murag, uy, ako pagyapon na. Nga. Sa ako man igsuon, ana ba? Murag sometimes over na. In fairness sa mga parents nga gaingon ba nga, ayaw na mo sigas to sa amo. Kana bitang sila na bitang Kana in fairness ana. Ngayon sila nga, okay naman kay mi, magbasok-basok mi dani, ganahan na kay mi sa among mga tanom, ano ba? Ayaw na kayo magkuan nga ani pagid mo dani, magkuan nga magpalitan pagid ninyo kutsi. Okay Ayaw na. na. Kuya kay ba? Ayun na dungagi ang floor. Okay na ng third floor. Okay na. Ayun na dungagi. Okay na gyud kayo. Di na mi magdemand. Ayaw na dungagi bagong pick up kay okay na ng last month nga van inyong gihatag. Ay kasarap. Last na ng spaceship Last na ng spaceship. sabi ni Erp, sobra ang culture sa Pinas kay even kabit gibalayan man. Oy! Lahi. Lahi ka Erp. Lahi. Bernie B Talks. 2 minutes na lang bago pagting alas 10. Daan na kadali. Mga previews na mo nga mga episodes kung ano ninyo nadunggan naa sa Spotify. Pakita lang ang Bitok University Podcast. Sa mga naminaw karon sa Radyo Lampornas, sunod semana, Lunes, basin na namin text line ha. Para maka-shoutout sa inyo katong naminaw sa radyo 95.7. And sa mga nasa online, dagan salamat. Nasa playback.tv, Bernie Bitok, dagan salamat. Erp, Travel Tabay, dagan salamat. Juanito, Jonathan Jane Vivares, Nessie, amping sa pagkuan, imong flight later. O sa inyo tanan, dagan salamat. Ingat mo tanan. Ang imong Facebook, Erp? Master Popi lang, Master POPI, TikTok, YouTube, Facebook, tanan. Okay. Ako Bitok University. Ang akong TikTok ni Bitok. Instagram, active sa kay ko, Bernie Bitok 2. Kaya salamat sa intanan. I love you all. Bye!